Pag-atiman sa mga mananap. Ang mga mananap nagkinahanglan usab og pagpangga ug pag-atiman aron mabuhi. Una, ato silang pakan-on. Kay sama kanato, nagkinahanglan usab sila og pagkaon. Ikaduha, ato silang tagaan og limpyo nga tubig nga mainom. Ikatulo, ato silang kaliguon para sila humot ug limpyo. Ikaupat, ato silang himuan og balay diin diha sila matulog o mopahulay. Karon, aduna ako'y mga hulagway nga ipakita kaninyo. Butangi og check kung nagpakita og pag-atiman sa mga mananap. Ug X kung wala nagpakita og pag-atiman sa mga mananap. Very good! Kay hibaw na mo kung unsaon pag-atiman ang mga mananap. Mga bata, sa sunod na usab,